Inya goods. Asa naman tong nag-audition gapon? Basig di na tong balik. Ba, mayra po di balik po soy. Bunog kay kong lawas. Matay. Dagandagan naman po ni sila. Patay boss. Bunog ko ani ron. Karon kay nakaagi namang kong audition. Ako'y bida guro ani gyud. Di na mayo, ako bida. Dili na mayo. Ako bida. Bida. Ako. Di. Tay na yung mga tawanan ilog na po sila kinsay magdalaw. Patay boss. Ilog jud. Hoy! Pagdali mo diya, dugay kang mahapon na kayo, naunsa. Idali mo kay gitawag na tao. Tanaw na ako na. Karon, naa na may boss. Ako'y magdala boss no? Dili. Ako yan ako. Ako boss. Ako lagi. Ako. Naunsa naman ni Goods nga, nag-ilog naman ni Goods. Ilog di sila boss. Unsa? Dili, paghulat mo ba, kinsa akong tawgon, o kinsa akong patingon. Time sa, murag, nawala lagi itong isa katong si Edgarda Lamion Kitong. Sa sunod na lang daw siya boss. Kay busy kayo iyahang linya karon. Mao ganing gidala nako ning tulo. Kay arong na ako'y kauban. Dayon ako'y magdala dayon sa amo ang pelikula. Di na mayoy. Mo audition mangani meg. Himon lang meg kontrabida. Amuli lang meg. Ay, ayaw lang mo panguli. Kaya ako may magbuot nga, kinsa mo na kong bida. Yes! Ako bida ron. Kubida. Gods, matay Gods. Saan naman nito? Nabalik naman itong atop Gods. Mali, Atay, ilabay lang ko sa'yo. Margapon masilawa. Margapon ta nag-adlaw eh. O sige, bisin ta magsugod ha. O tanong na sana ko ng tulo. Kung sa'yo mga pangalan niyo mga Brad. Ako dai si George. Ako po dai si Bok. Ako po dai si Wak. Oy. Kurata na yung pangalan niyo. George, Bug, Wak. Sakto bra, George, Bug, Wak. Hindi pa kayo triplex. Karon, pakitae ko nyo gilas. Oh. Kung kinsay nindot o gilas, asudlo na ko. Di boss, pahawa sa muna. Boss. Boss. Awa sa muna. Tawa boss. Natawa boss. Awa ako ning balion boss. Dili. Usa. Dili ka magdungan. Sige, isa. Awa. Paunahon ni boss. Palamon sana ko nimong tao boss. Sige, boss. Dili lagi ka mabunog lagi. Paglantaw lang. Inani ro. Patay boss, dili ka pasar boss. Dili, paraplin da. Kay labot. Dili ka pasar, paraplin. Nagpapa ito aksyon ako boss. Kung kinsay gusto na po diya. Ako. O sige, ikaw. Sige. Walay mabunog. O wala mo bunog. Ay kabata. Kuwaran ni aksyon. O sige. Tawon nga. Hawa mo. Sige. Kapin. Sibog. Daplin. Paraplin. Bis ka magpingsan lang ka. O. Ning balik juga. O sige. Oh. Hello. Oh. Nga usa na. Ha? Usa na. Wag ka balo. Usa na day. Suon ako tong aksyon ni Bruce Lee ba? Aw, yang numpak ka ba? Dai paraplin kay pilihan ta mo. Kakalawan. Ikaw, sige, pakita gilos. Patay ka na karon. Patay ka ron. Walay ka na, may bunog. O sige. Gilas yun. Sama na boss. Paraplin. Pilihan Ayos, mo boss. pre. Boss. Kumukay kog lawas boss, sampiyon ka sa say na boss. Tanawagan ni boss ha. Sige, pakita gilos. Hala. Patay. Dagiran. Kani murag makuha gid eh.